battery boss. Mura. 110. Wala. Na, tagpilay ko na nga boss. 5,000? Ano naman po? 2,575. Dapat ba ka ng kuha na mga piso, mga piso nga kuha no? Blito na no? Dari no? Na madawat-dawat ba? Dari na mapalit gapon. Nyo na? Pwede matis-drive. Pwede no? Titingan mo. Ano yung 5 nga? 2.5 2,275. Picture mo kita. Pwede na ron. Bus no? Mara nih yang desain bus, lain color. Maganda yung dilaw. Gawin mo ampere kan? Bago na nga model? 125.